Exodo 38. Unya naghimo si Bezalel og halaran nga kahoy akasya aron sunugan sa mga halad. Kwadrado kini nga may 2.2 ka metros ang gitas-on, ingon man ang gilapdon og 1.3 ka metros ang gihabugon. Gihimuan niya kinig upat ka sungay-sungay diha sa upat ka eskina niini ug unay kini sa halaran. O gihapinan niya kinig bronze. Gihimo usab niya ang tanang kahimanan sa halaran, mga lungagan, mga kandos, mga panaksan, mga sabunganan ug mga sangga sa kalayo. Ang tanang kahimanan pulos bronze. Nagbuhat usab siya grehas nga bronze nga tungtunganan sa halaran o gibutang ubos sa sanipa o gipaabot sa tunga-tunga sa gihabugon sa halaran. Unya, naghimo usab siya upat ka argolya nga balhuganan sa yayungan o gipakabit kini sa upat ka eskina sa bronze nga rehas. Naghimo usab siya yayungan nga kahoy akasyang gihapinag bronze o gibalhog sa mga argolya nga diha sa isig kakilid sa halaran. Gihimo niya ang halaran ginamit ang kahoy akasya ug kini may hawang sa sulod. Unya naghimo siya hunawanan ug tungtunganan niini gikan sa mga bronseng samin sa mga babae nga nag-alaga didto sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan. Naghimo usab siya hawanan ang mga tabil niini mga gibutang dapit sa bagatan hinimo gikan sa pino nga lino nga may 44 ka metros ang gitas-on. Ang 20 ka haligi o 20 ka sukaran niini nga bronze apan ang kaw-itanan sa haligi ug ang bangan niini plata. Sa kilid dapit sa amihanan ang mga tabil may gitas-on nga 46 ka metros. Gipabitay kini sa 20 ka haligi nga gipasukad sa 20 ka sukaranan nga bronze apan ang mga kawitanan sa mga haligi ug mga bangani ini plata. Sa kilid dapit sa kasadpan ang mga tabil may gitas-on nga 22 ka metros. Gipabitay kini sa napulo ka haligi nga gipasukad sa napulo ka sukaranan. Ang mga kawitanan sa mga haligi ug ang mga bangan ini plata. Ang kili dapit sa silangan may gilapdon nga 22 ka metros. Sa kili dapit sa ganghaan may tabil nga unom ug tunga ka metros ang gilapdon. Kini may tulo ka haligi ug tulo ka sukaranan. Sa pikas kilid usab ug sa duha ka kilid sa ganghaan paingon sa hawanan may mga tabil nga unom ug tunga ka metros ang gilapdon ug may tulo ka haligi ug tulo ka sukaranan. Ang tanang tabil libot sa hawanan hinimo sa pino nga lino. Ang sukaranan sa tulo ka haligi nga bronze apan ang kawitanan sa mga haligi ang mga bangani ni ug ang tabon sa may tumoy niini mga plata. Ang tabil sa ganghaan paingon sa hawanan gibordahan og asul, tapul ug pula nga dilana ug pino nga lino. May gitas-on kini nga 9 ka metros ug 2 ka metros ang gihabugon sama sa mga tabil sa hawanan. Gipabitay kini sa upat ka haligi nga gipasukad sa upat ka sukaranan nga bronze. Ang mga kawitanan ug ang mga tabon sa may tumoy ug ang mga bangan ini plata. Ang tanang ugsok alang sa tolda nga tagbuanan ug sa naglibot nga hawanan bronze. Mao kini ang mga butang nga gigamit didto sa tolda nga tagbuanan nga gibutangan sa mga papan nga gisulatan sa napulo kasugo. Gilista kini sa mga Levita sumala sa sugo ni Moises. Ang nagdumala kanila mao si Itamar nga anak ni Aaron na pari.
Si Bezalel ug ang anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Juda naghimo sa tanan nga gipabuhat ni Moises sumala sa sugo sa Ginoo. Ang katabang niya mao si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan. Usa siya ka magkukulit, tigdibuho o tigborda o asul, tapul o pula nga dilana o pino nga lino. Ang tanang bulawan nga gigamit sa pagtrabaho sa tolda nga tagbuanan, bulawan nga gihalad ngadto sa Ginoo. Ang gibug-aton niini mga 1,000 ka kilo sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Ang plata nga natigom nila sa ilang pagsenso sa katawhan may gibug-aton nga mga 3,430 ka kilo sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kining maong kantidad mo ay gibayad sa tanang tawo nga nalista sa senso. Ang matag usa kanila may bayad sa kantidad nga 5.7 ka gramos nga plata sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. May 603,550 ka tawo nga napanaigon og 20 ka tuig o kapin ang nalista sa senso. Ang mga 3,400 ka kilo nga plata gigamit paghimo sa mga 100 ka sukaranan sa tula o sa tabil. Ang nagamit sa matag sukaranan maigo og 34 ka kilo. Sa nahibilin nga kapin sa 20 ka kilo nga plata, naghimo siya itanan alang sa mga haligi ug mga tumoy ug mga bangani ini. Ang bronze nga gihalad ngadto sa Ginoo mikabat og mga 2,425 ka kilo. Pinaagi niini, naghimo siya mga sukaranan alang sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan. Naghimo usab siya halaran nga bronze lakip sa rehas niini ug tanang kahimanan sa halaran. Naghimo usab siya mga sukaranan sa hawanan ug sukaranan sa ganghaan niini ug sa tanang ugsok sa tolda nga tagbuanan ug sa hawanan niini.